to kadali. So, paon ko, guna, gigutom na si Pigar. Kaya manlaba pa ko dugay-dugay. O, tanawa kong labanan. O, laban ni Ter, kaon now. So, mga mari, mga pari, mga unta ninyo diha. Ako sudan karong gabi una. Pasayan, nga may butter o garlic. So, ang isda. Paboritong bunlis. Kaya di baboy ha, isda ni siya nga dagko daw kung itong isda to. Sus. Kamingawan, riyuhan eh. Marang nasuot mo sa mga mari, mga pare. Kumusta naman na tanan? Kumusta naman tanan-tanan diha, tanan-tanan? Balik na. Ningaw kayo among dakbayan mga mare. Ang kuyog dili, si Murphy. Daghang salamat sa ni-subscribe sa akong YouTube ha. Daghang salamat sa tanang ni-subscribe sa akong YouTube channel nga MP Girl. O daghang po kay salamat sa mga dahil kay na mga followers. Salamat kanyo tanan, salamat. Lipay kasi MP Girl. Sabag like o follow sa akong FB page nga MP Girl. So, i-like din yung mga mari mga pare para kato naka-like. Ay nag-like, usap naka-like naman mo. Gusto kong pasalamat ninyo kasi ako pasalamat ko kay ni-like o ni-follow mo. So, dahil kayo mo, so pasabot nga. Tinuod mo. Salamat kayo. Gusto kong pasalamat yun. Salamat yun. Ang katawa pa naka-like kung naka-follow. Like mo, follow mo ka. Baka, namin mga bagong video isukatan. So, updated mo, makukuha ninyo mga inyong kakapil-kapil kami nga mingaw diha ba? Gusto nyo ka makasabang like ka, makahulit kasi ng mga kagool. Vlog, diba? Tubig-tubig lang sa taron. Bawal masok din. Ang panahon karon mga mari mga pare. Ug sa una itandi lahi ra jud. Makaingon ka nga. Nganong naabot pa man na si kwan oy. Atay na COVID. Kaom di ko sorry. Ug kadang naabot pa may bang lahi ra jud. Lahian na jud ko. Ngayag na ingan ako mga lakaw di ko ganahan. Hay ra jud ba? Ang naabot mas tibo kalibutan ng COVID oy. Ang tani na eh. Tanggol kay ko kay. Sa una ba karon lahi ra jud kayo. Tayo mawala na oy. Tutulado na itong lihok ba? So mga lako-lakaw na ito. Mga control. Bato be, tani ko sa kuwanan. Sa Bangladesh. Apa ko mga dream tani nga ito ang lugar? Terus, bilang. Sabayan tatawa. Mga mari, mga pari ha. Amping mo kananay. Amping mo kananay nga. Itong mga followers na kung nasa ibang bansa. Sa English ba? Always take care yourself. And always eat the right time. Sakto na. Ano ba? Ang pingo kanunay. Love you all. God bless.